بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين حبيبنا وقدوتنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sitan imatu sagyang ka ika pito ka episode na pagana penutun tanusi nagyang ka sakatawa mama miya dato si iku Bani Israel. Yang kaya mama na miya dato si iku Bani Israel. Ayak ya panutulun na kini Abdul Wahid bin Zaid na tigya na adna sakataw barasimba si iku Bani Israel. Yang kuto mama barasimba na kagiya mau maakapatay kagiya paman na kumban so kakawapatian na tigyan ko mga pediya na hey mga pagari ko na aya keganatanak na tamukakan sang kaya dunia nagyang kaya paman na bangkalaakan agugiyang kaya peteguan na kan sayig dia kan di pamakiinom si kumadaklataw na pengening kurakan wa tigin man na ya amay ka mawapatako amay tigin man na ka mawapatako na begani wa si ikudato kadia kan na ikagaga ubapan ay malalag na bakang pendakwa sa alungan na mori agiang kaiyaw pamana na sa timana bangkala agu sa timana kirba aptegun sa kagya ka manuto na ig na gitu ba agiang kaiya mama abarasimba si kuban Israel na initenan niya naya amay kamawapat na nagyang kuto keganatan niya na sa timana bangkala iyan agugiang kuto ay malag na napteguan niya sayig na imbagi sa giyang kuto kapapantagan na dato. Paaganta mga uri panwala sututul na nakagiya ko mawapatagian ko to barasimba mama na inuitiran sang kuto adato agiang kuto insanan yan malag na inuitiran sang kuto adato sang kuto inged agiang kuto sa tima na minigan natin na bangkala agugiang kuto sa tima na kirba aptiguan yan say so kinyuman yan sang kuto adato natigin anto na iniagiang kaya aawidan niyo natigiran na gia na peda ko minigan na tagiang ko to pedkunda to anak ayam analalag na si ko kakawapatian na pisya na niyar kami agiang kaiya keganatan na sa timan na bangkala agu sa timan na kirba abtiguan saig na pagwitan raka ka dinian na malag na pengraon o bawang panmi sa alungan na mauri so kiyan ko nagyang ko to adeto na lagi do kagya ka manuto na milil makabagunian why so kiyan ko nang kuta dato na milil makabagunian tigyan na opa man na giyang kanan na uri paman na pedsan dato anakan na ayabu ini kalkian abanian amalag na mapanumbag sa alungan na mauri udi na bon misa sa alungan na mauri na giyang kanan na satiman na bangkala agu giyang kanan na satiman na kirba aptuguan yan saig na antong lad na tigini miya suwaken atantud na mala tamuk agi ang kaya pagtaw tamuk agi ang kaya ngede ay malag na misa sang gulay rakan so ay malag na giyang kutua dato na sukian na ganyan sang kutua initena na giyang kutua oripen barasimba na milil makabagwag giyang kutua dato na tigin na opa makasyaki ini na ikalakyan bamakaw masaalungan na mauriya ipagisiw na giyang kaya sa tima na bangkala agu sa tima na kirba apteguan yan sayig na aya sakam pano pama sakam panayaw pama na namiyak kalala ipagisiraan sa alungan na mauri at tamu kagiyang kaya malag na magingad nagu ay malag na suwatas tangguan na ito na nibana ini saulay rakan so kaya nagaw na giyang pamala so kaya pakapamimikiran na giyang kutuwa dito na tantod na kiyalakan na ini pun rodin na tigyan na ini pun man to na miyawa ako din sa kadato sa ayam alag na ayad na panggalabakanakan na giyang kanan aminigan na tagalabak giyang kanan uripan ayam alag na kapamakainom sayig na kinuagi ang kutuwa dato agi ang kutuwa
bangkal agiang kuto miawapat barasimba nagukinwan na nagyang kuto akirba abtuguan yang seg na siulo tagyang kuto dato na tigyang kumangan datoan yan na iman to na miyawa ako din sa kadato ka ayaw po panggalabak na nagyang kai lagi da galabak agyang kuto ay malagna isar kano barasimba ayam analalag na ayaw po panggalabak yan nagi hindi ka pamakain umasi kung madaklataw mga bangsami dito ay malagna kaya sabapan sa kaya pakatuba tagyang kutuwa dato agyang kutuwa kailan yan sang kutuwa isa kundatuan yan sasatimang buwa bangala agusatiman akirba abtugun seg na inikalakyan aki pengadapan si Allah subhanahu wa ta'ala na ayak kakwatan sa naguna na agyang kutuwa tigira na umandan gupun sutaw na dirun tanto pekararad agyang kaiyaw pamana mga barandia sang kaya dunia nagitud ni kapupekaranin yan si Allah subhanahu wa ta'ala ay malang nagupun sa ka naknaba ka tanto dadalu-dalu asang kai ang mga barandia sa dunia mga kakayaan sang kaya dunia di pa magagaon nagitud ni kapupekaranin ka si Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa giyang kutuan to na inibanan na di ka tanto dadalu-dalu sang kaya mga patemu-tamukan sang kaya dunia gupong man ay malalalag na ay matampar ka na natanto kad na bubusa-busaw sang kaya mga tamok sa dunia kaya malalag na tumutugaw na ayuk ka na naaya kasua ka na si ikirami ga babaya ka sang kaya mga barandiya sang kaya dunia nakalipatan ka so ay manalalag na simbang kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala pada penakakwasi aguna ati mga ulama nagyang kuto di tanu di kapananayan si ikutaw amapya apya pen ay malagna aya kapkeleta noron na mibebeba subangan sanian mibebeba supangkatan yan uwi na kagya mapya ataw mape parangay mape simbak wallah na kanaba paawi nga penanayan ng tanwagyang kuto amapya amatataw sa giyang kuto ataw mapya pen aya betadagyang kuto ataw na upamanan nakwan kenaba mala pamilya kenaba mala itamo kenaba minitayo ko tunani ba na di pa magagawin sang kaya dunia na amay kaad na kailay tanuro na mapya na aya mapya nagyang kutuwa tunani ba na kapananay ni tanuro sa lagi dagyang kutuwa dato sabab ko kaya pamamasan yan sa giyang kutuwa uripan sang kutuwa ay malag na kala akalakyang ko Allah na kaya sabab panuto sa kaya wain yang kukadato iyan sabab sa ini kalakyan ubo makataling umasalungan na mauri na mala kagya kamanuto na ipag-imbestigaron agian na nitutulan sa giyang kuto ay malag na dato pedkumya dato si kuban Israel itunduk tanuron agian kaya isap mana miya dato mabusi kubani Israel si ko ay malag na masa ada penakapakataling o Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam giya ko na ayam yan nutulsip mana siya kini Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu pianutul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matigyan adna sakataw si ku Bani Israel amya dato si ku Uryano Musa alaihi salatu wassalam giyan kaya malagna na dato amya dato si ku Uryano Musa na namiya kay sana tumiyabid sa giyang kutuwa puro ang Masjidil Aqsa si sa Baitul Maqdis si sa Palestine tumiyabid sa giyang kutuwa puro iyan naron misimba yang kagya kamanuto na mga ngedeg-gedega alungan uway na si sa giyang kutuwa din yan di kasimba yang na miya pikir yan na giyang kutuwa pamana dan yan katarutupi ku ay malag na kababaluin yan na dato uway na sukya pikiran yan ro na minyawid yan utuwa akal na kagya makapasad simba yang sa giyang kutuwa puro Baitul Maqdis na tumipad agyang kutuwa dato na sumyong sa giyang kutuwa anto na iniba na kili daragat na miyaw man yan nagyang kutuwa mga tao aya galabakiran na anto na iniba na kapamangambal sa gatas uway na nasukya to na niyang kiran natigyan na pakaugu pa ko niwa sa giyang kaya galabakiyo kapamangambal sa gatas ka api ayabup kasukata kanon na supka kanakan na nanapya ka ugupagi ang kutuwa mga tao di nan katawan ubo to dato ay malag na gibang takabasatan no asokya
pikiran yan sang kutua kala responsibility misa saulairon na inawaan yan sukadato yan na duty pinggel bakyan na mi wup sang kutua mga tawa di mamangbuel sa gatas na sup kesukatian ro kisukairan nun na ayan niya pkakan na ayan ni pamamasagi ang kutua mga tao di mamangbuel sa gatas na siya kiuto na uman din mo maswakato na mudas kiran ay malag na tigyan na hey mga pagari ko na yung maswakato na pagudas sa kurkano kapsimba yang ako uway na sukya inang kaon nagyang kutua mga pediyan na di mamangbuel sa gatas na ini sampai rang kuda tu iran tira na adna ki amin ni sangir kami ya mama apa mana lagi du makapupuun sa antone ni bana mawatan na inged na aya bu pamana miugo per kami sagiang kaya di mi di kambubal sa gatas na aya miu besir bemirun na uman din mau maswakto na mudas kaya malag napsim bayang na tiga giang kutua dato bedi mapakaya mider pa iurak nagyang kanana mama kakapangingisi entano na miyaka talo kapaki sugu yuda to tigin man na ay malag na po kasungon yan sang kutua palasyon yan na daw din sung agyang kutua tunay ni ba na dato apod kung mga dato uban ni Israel na napaaganta sa ay malag na si kung mga pedagawi na sa kanyan ni mimbulunter asum yung sagyang kutua dato uway nakagya may lagyang kutua dato na lagi dumia sifat yan no natina siya kisya kini na mapi niya mama kanabay niya lang mama na piyang ingisian yan tiyan na ayang karakan ng tiroa o antong na ititua kapakang bubetad ka uway na tinaagi ba ungwad ninisian na ayaki amataan na dato ako mambu uway dato ako mambu tinsang kana na sabala aynged na nasaba patiyan man na iko miya kaysa tiyan na alungan na di ako di simbayang sang kana na puro Baitul Maqdis nagyang ko tiyan na di ako di kasimbayang na miya pikirak na kaya giyang kaya kadato akuan misasaulay rak na amay ka di ka mituman so kabnarak no pagtaw na malain niya akuan imbestigar na ini punro at tigin man na minisindita ka nagyang ko to kaya dato akan na miya ako at tigin man isa kadato nagiya miya gawa ako ka piluluba akan niyukit akawiyag ako sa ginawa ko sa manalalag na halal na miya to nakambudda tigin nagyang kaya mga pagtaw aya kawiyagan nira nakapamangbuel sa gatas nagiya malag na to miya pi ako kiran so kaya nagaw nagyang kutuwa dito na miya mamasa uway tigin na mata na tigin nagyang ka na pinggulaw lang ka na tituwa ini pamamasakwa na natigin man na ugay da tigin na aya mapatirwa ka na diya kan din tentangan o diya kura ka mambumakatitalukon sa iman tumabuttigin man na pagawa na kan sukadat tuwakan kaptubat ako sa lagi do kaya tubat ka na miya gunutas siya na dua kataw sa emalag na pinggel bekiran so simbayran ko Allah taman sa miya umasiran akapatay ayam alag na mitubat sirang ko Allah subhanahu wa ta'ala mga bangsami ang mga pipiataw pumamakinig sang kaiya usayan tanwa mababa sang kaiya mga tao mititawbat si kumayaw na ang tanwa masa pada kakuwaguna sa giyang kaya ikadua pianutul tano nagyang kuto amalag na fadlul i'timadi ala nafsi wa adamu su'alin nas amalag na ayad na ki ataralbi kutaw nagyang kuto din yan dikakuyagan sa sarili niyan sa din yan sa sanay sumadaklatao lagi dagyang kuto amalag na mama dato amalag na nana miyang ilay saw kita kapkuyagin sa malalalag na kana ba di ipamalad kanto na ba na aya sasanaan yan nagyang kutuap kisukayron sa giyang kuta malag na pinggel bakan yan na yuti malag na aya taralbi si ko skitanwai na panagumtaman ng tanoi ad kagiya ka manuto na mabaluya kawyagan tano apkiwyag tano sa ginawa tano aguso pamilya tano halal kagiya ka manuto na kana ba pagpakapuon sa malag na kang gagasab nagukna ba kagiya ka manuto na di pa maladas ikumadaklat ikadua nagyang ko tatiyan na mujalasatus salihin min asbabil hidayah ay malag na so di kipaguntudaan si ko ay malag na mga tao mga barasimba mga tao mga pipi mukmuk mga pipi ulawla na pagpakakwatan ron kasabapan to sa kapkaturo ka giraman to ay lalayon na kadimi pagpeda na mga tao mga barasimba aya bud na istorera na andeman ay kapaka tunay ba nakapakala operate ay tanong
ande manayari ka tarim awalla ko amal tano ande manayari kapakapanang gila tano sa dusa nagupong ginan ilalayo naka hey ori penwallah di may pagpada na ay malag na kasirayatang kasagiang kuto at turuan amat tatagusagiang kanan ande lagi danan ang mga tao mga bangsami mga pipia atau saranaw nagusulangan kasabab kesampaian sang kai ditano di kapanutula sa giyang kaya mga tao amit taubat kumiyaw na antano panintak wallah akapananay nan tano siran ditano pan mambu mau malakal maut na maka pamangan ditano sarilak wallah makatubat tano si wallah subhanahu wa ta'ala sa taman sa mimbarat tamuat tano wallah sa na malalamba sa tano kaan tano makapanirisu ku surga wallah antano dipakaukit sa karumasayan sa alungan ng Maori. Mga bangsami, balabalasang kanu wallah sa mapya, siku dini di ka pamamakin ga kung mga ulama iyo, sa ayama nalalag na ayad na panganiyami ko wallah, natatap niya rakanu sulangwan, umapya, na ipakawatan rakanu sulangwan umarata, agutimu-timu untan wallah sa surga, sabab kukap kebebayin iyo kung mga ulama iyo, sa lagi dagiang kaya kapaketimu-timu tano sa ditano di kapamagusaya si kung mga bandingan ku agama Islam sa saya tano butugu sa diyangka wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.